Hi guys, it's your boy Aritoy. Yeah. And for today's video guys, kay mag-unboxing ta og isa ka camera. And kini nga camera guys is sponsored. Yes guys, you heard it right. Sponsored niya atong camera nga unbox karon. Sponsored ni Mrs. Yes. Mo ni yang kuan sa ko guys. Birthday gift. Bisan to og minglabay na nga ako ang birthday and pero gipahabol po ni Mrs. ang iyang regalo sa ko. So big shout out sa akong Mrs. I love you so much. Thank you. And ang kamera nga atong i-unbox karon guys, kabalo ko nga daghan na kayo ni sa daghan na kay ga-unbox ani diha sa YouTube. And kani nga unboxing guys is binisaya version niya ato no? So ang atong i-unbox nga camera is ang DJI Osmo Action 5 Pro. Yes guys, isa ka action camera ang ato ang i-unbox karon. So di na nato palugay-dugayon pa. Ato na ning dali-dali no. So let's get into it. Char. Tanggalan na ako siya og plastic, pati ito yung cell gali kaganina. Kaya kung set up sa camera kaganina dili ko na ani. Nya kay perti mangguuta. So mo tong ka-decide ko ina on lang ako. So ito na ba yan guys. Muna mo nang makita accessories and ito yung mo ang camera. So mao ni ang iyahang kuan guys, selfie stick or extension rod. Taas kisa guys no. Ang gitas-on na niya guys kay 1.5 meters. Sunod na to abrihan kaniyang mga accessories. Una, and sunod, adapter mount guys. Kani sticker. And mo po niya yung battery case niya. And nasa ikuan diri guys. So kita ninyo na USB-C para charging port niya para sa itong battery. And each battery guys, gamaya di kaya nyo And each battery niya guys kay 1950 mAh. Yan kani guys card, DJI card. Ang next na ito abrihan guys kay mauna ang camera. Silica gel. Na siya duha ka thumb screw guys. And ini ang case sa camera. Okay. Yan kani kuan adhesive mount guys. Butang gani mga helmet and sticker guro ni. And muna niya itong camera guys. Wow, gamay di kay ni sipod. Okay. Muna na siya guys Then diri ang iyahang tanganan sa battery. Ano mo siya i-up. Open. And diri sad ang saksakanan sa iyang kuan. Sa kanan sa iyang memory card. Try na ito butang ang battery.
Ay wala din ako na mention guys no. Ang gipalit din ni Mrs. nga camera kay kuan din siya. Bundle adventure combo no. Unang na siya ay tulo ka battery tapos isa gisulod na ako dire, then naa siya ay duha ka extra. So karon itawad na to iyang camera mount. Kuan din siya guys, magnetic. Ano mo, tapos na pud siya clip. So itong i-on. So guys. And touchscreen din na iyang atubangan o likod. And kung ano siya guys, LED na din siya ang iyang display. So English. And na siya ipa-scan nga QR code. Swipe lang nato ni. So pabutangan niya ang date. Wow. So may date na to ron. 17. Right. 2025. Time 5:30. Kadlawon na ko nag-unbox guys kay tulog pa man si Lucas. Kaya kung nato diri sinamok yun. Yung display, ni-display na siya, okay siya, i-on na siya. Muna yung mga mode guys Muna yung camera, kanang magkuhan ka photo. Yan sa video. Okay pa yung touchscreen guys. Tapos yung super night mode. Subject tracking, kanang track niya yung lagway. Tapos yung slow-mo and time-lapse. Try na to sa video. Kung sa naka-default niya dire sa atong camera. Record, hit record. Ano ni? Muna yung itsura guys. Out from the box. Yung recording. Muna yung kuha. No? Ayan mo po niya kung sit up. Sa atong pag-unbox. Alright. Naka-nice niya guys. Kina siya counter sa tubangan na makita nimo kung saan mo ginabuhat sa mga future videos na to guys. Muna niya itong gamiton nga camera. So medyo makapahuway na gid ang ato ang iPhone. Kay diha man gugkutanan, naga-shoot sa akong vlog, picture, tapos naga-edit diha CapCut. So aron kay naa naman tani nga camera, mag-practice na ko og edit didto sa laptop. CapCut version nga laptop no. Laptop version sa CapCut. Swipe nimo ani diri sa taas. Diha mo makita ang mga settings niya no. Tapos inig diri pagid ka naa na siya internal storage guys. 47 gigabyte. So kung wala kay SD card, na siya backup nga 47 gig. So okay na. Mo dito naka-record ko dayon. Karon lang nako na hunahunaan wala mo ni SD card gibutang na-record siya. So mo din ni isa po sa nakanindot ani niya guys, kina siya internal storage nga 47.3 gig. Muna ni guys nato ang bagong setup sa ato ang pag-vlog. And kung masay po nimo pa ubos, paan din sa ubos pataas, makita nimo diha kung saan gusto nimo nga mga resolution, aspect ratio. Ay try na to sig butang pud sa kuan guys. Sa yang casing. So dire open na siya. And lock. Okay, paduot. Then napoy dire yang convexo. Mabre. Ito sa luagan. Okay. Higpit di guys siya. So na dire yang kuan guys, saksakanan para sa charger. Then sa casing niya guys, pwede naman siya vertical. Okay, naman siya magnet mount dari po do. Na guys Then so muna na itong kuan vlog set up next time. So mauna na ni tanan guys no. Ang yang sulod sa box kung sa imong makuha sa adventure combo sa DJI Osmo Action 5 Pro.
So din na lang ni Kuto guys no ang ato ang video, and daghan king salamat sa inyo ang pagtan-aw and pagsuporta sa kuha. And mo to ato ang video sa pag-unbox aning action camera guys, ang DJI Osmo Action 5 Pro. And daghan king salamat once again ako ang misis sa iyang birthday gift. Pag-amping mo tanan diha guys, kay mag-amping sa midiri. God bless ka na tanan. Kita-kits sa susunod ng video guys. This is your boy Aritoy. Yeah. Peace and I'm out.